pula ko ni ko. Berkato. Kinpang. Panawa akong sudan. Mani. Odong ngalami. Amata hingog mo. Los no. Los. May gugmas niyong mata. Kung may gugma pa, kung bulag, los. Ipuso ko na. Los kayo mo. Ipuso ko na yun. Mili gwapo. Huwag mga gwapang, huwag mga kutsara. Naong ninyo, magbugkwan. Gwapa mo? Gwapa. Marag spaghetti, kitingog. Akban, comment. Wala mga uyab. Wara ba? Dito, kinapayat ba? Bitter bagod. Nga ganda. Si pagwapa. Pagkiman, pag panguyaban, di manugot. Alam na. Sagad naman mo. Sa kone ka walang tao. Nagpusaon ako ng bugas mo. Pan. Bao ka. Mag-church! Unya, kung tanawon, masuko! Bugo, hindi mo? Trabaho ba ninyo? Sabi, puspos na. Udong. Kagugma. Tayo nagbulag. Naong ninyo. Lang, may saging dre lang. Udong. Sa kulag tinapa, kay pobre kayo. Huwag kasudang lain. Lus nyo. Kaya kong milyonaryo, sutak ko daw. Utok mo ba? Magkabuang yan. Udong mo. Tinapa. Nagbulag. Nasudak, sudan pobre, di nga kagugma. Luwaan, noon tamo noon trabaho niyo. Better tayo siya do. O bitter good anak ko. Lorraine! Lutog udong. Sa gulag tinapa. Kay pobre, wa tay kasudan. Di ka masingari pag udong, ay lami bagod. Parisi daw at bagi daw glitson, o kasabay mong pilion. Utok ba? Pandara ba? Utok niya ba? Takos na. Katakos na utok. Pandara ko ng utok niya, God. Andar pa ba ng utok ninyo? Udong nga lami. Kaya wala yung sudan, pobre kayo. O nga. Utok ko ng andar utok. Puyo mo ay. Magkaong ko rin.